Mga kalanglang, so karon mga kalanglang ay magbakasyon sa amin sa bukid karon mga langlang, pero 2 days rami dito lang manguli na dayon mi. So karon mga to na mig bukid mga langlang kay mitras na sila ni Manong dinhi sa syudad, so dili ra kayo may madak-an og pliti, so makasakay rami sa ilang sakyanan. Tambunan ni mo dong. Tambunin na, huy. Tabunin na ba? Tarong nga, kaya na'y basa. Ay, di atod. Basa, oh. Nagtanaw. Ibo ni mo dong. Basa lang na akong bag. Kapay mama dong? Na. Si Manong ang driver sa akong pamangkon. Tanawa, igo ra ni gikuan ni Dodong. Gitambo na ni Manong ang bugas. Uy, mabasa ta. Dayon. Okay. Here. Dan. Dapat dia mana? Wala na, cellphone tako. No choice to. Wala. Mama pa. Napa may dapit sa Ranesi, maning Ranesi. Lang to sa pronsit, nagtago kay taslakan man na siya. Ano kayo? Dalian mo. Sige nong. Di na putol kay. Sige nong. Wow, master kay Manong mag-drive na. Pauli na may mata na migbokit. Babay Cagayan. I will go to Bukid nun. Permiro Para ani pang pala Manong, ako patultulan. Wala na mag-drive si Manong. Ay naging mo kuha lagi na sa. Si Manong, kabalo na Oh, di mag-drive. sa una gatanaw ko Lang magkamyano. Yan ako, maski na ko sa una, yan lang ako. tigtodlo. Karon. Asa Ay. mo mami, ato may bukid. Sakto ra to yung gingon lagi gani ina lang yun pag kuan. Ato may bukid, mga lang kasi lang si Manong magpauban sa amo. Dalan. Ano sa tutulong na kinta ba, kwarta mo kinta. Tersira dali ra. Segundo ko sa makasi mong kuan god di ka kapopo. Na may dapit sa Santa Ana. Ang driver na mo kay si Manong. Kuan na. Dahil niyang asawa to sa Luyo. Focus na juga, ay. And then kami nasa Surdo. Ayun na yung kuan. Mabawalan mo nugay kay. Siya mo yung sige TikTok Dali ra na. Manong Bisaw- og onsaon. Kuan na isa kung hina na Kay yun magkuan sa silang yuga kay Oh, kapay. Ay, palong ngayon man si siya. Manong dili pa kay siya kaplo. Oo. Kaploan siya. Mabawalan mo nga bago pang driver sa highway palantaan. Bawa ka na. Na inay mo dagan. Silang lang ay. Patay na yawan na dito. Diba, bantay mo niya mga kabaro ka mag-drive kaso lang kulang pa ka sa tsuri ba? Oh, kanang kamyara ra pag kuan basta. Tsuri ba, tsuri? Sa tulay sa Ano mo ko sa una, di mo kabalo sa una, pero tutuduan mo maestro. Magtratulan, may libre driving god sa una. Among maestro. Bagsak ko priminti ba? Oh. Di ko ka, di ka palong. Patay na yawan na dito. Diba, bantay mo niya mga kabaro ka mag-drive kaso lang kulang pa ka sa tsuri ba? Oh, kanang kamyara ra pag kuan basta. Tsuri ba, tsuri? Sa tulay sa Ano mo ko sa una, di mo kabalo sa una, pero tutuduan mo maestro. Magtratulan, may libre driving god sa una. Among maestro. Bagsak ko priminti ba? Oh. Di ka palong. Kot na may ni kay nagpalit pa si NN og bisda dito. And then narak ko. And then si Lang. And then si Dodong. Hi Dodong, hi vlog. Ay, Ikaw sad lang. Hi sad lang. Hi lang. Hi. Oh, anak, very good ka lang.
Nagpalit na CNN og Litson kay nahalahinan na og lugit. Si Dodo nga kagiron. Diri sa amo guys. Oh, inani mga lang-lang. Grabe ka sudlo nun. Anak lang-lang. Silang-lang awit guys, silang-lang kay mga drog siya mahulog. Tanawa unsa kapita ang among lugar lang-lang oh. Pita kaayo. Ang among lugar lang-lang kay malit poblasyon, malit Bukidnon. Pero naami sa kanang lugar nga walay mga marites. Pero nagya po yung marites. Kailangan mo dalan lang kung unsa kalapot. Sada kay magkahoy oh. Kada kay mga kahoy din eh. Di ba na guma man na? Ha? Guma. Dili nang kuma oy. Kahoy man na. Dene sir lang. Dene sir lang. Oh, inani ka pangason ang bukid nila manong oh, tanawa. Dene ka pangason. Oh, grabe ka pangason lang. Tanawa lang unsa ka pangason ang among dalan, unsa ka lubak-lubak lang. Tanawa lang oh. Lubak. Baka ayo tanawa. Oy, anong nahinay? Tanawa oh. Lubak kay sa tanan among dalan mga lang. Pangason pa jud kayo lang tanawa. Kami sa front drive. No. Lubak kayo. Nakaabot na mi. Abay. Nakaabot na mi sa mga lugar. Nakaabot na mi sa mga lugar. Nagabot kami sa balay ni Manong. Tarang balay ni Manong. Kanang balay ni Manong. Oh, kana. Nara. Ay! Tagidala na ito na kong solar diri. Ay, guba niya ato po. Yung daan na balay. Nara. Nami dinhi sa balay ni Manong, uning balay ni Manong, na ilang mga iring na denenay miming cute kaya, na ilang abuhan wala pa nahuman, kamulo pa siya tarbaho, tanawa ang gisumpay. Nara gisumpayan ra siya, wala lagi nagkadimaong kani. At least di na mabasa kung magnaog. O diba? Grabe yung patong din na sa kuan. Yuta. Wala nang panari, mamuna mao. Na, nikita na silang lang. Nikita na silang lang. Nakita na Daan silang. na niyan? Daan na niliki? Daan maniliki. Ah, bila kong... Daan Ano nga na si kamay ba? maniliki Sa yuta. na. Tiya. Ang ugas ako lang ha.
Agay. Nara. Hala, nanay tilapia. Bawagin na doy. Dagko na na. Hala, dagko na oh. Ang uban. Hala, no, gigutom na sila. Hindi mo kapagakuan. Bi, ako bi. Bangag ani. Uy, kuha, bi. Ang kakabalo eh. Di. Hala, dagko na siya. Hala, dago na sila oh. Dili lang maklaro. Hala, dagko na siya oh. Hala, dagko na. Dagko na ang uban dong. Hindi nakita dong. Kita eh. Halisod ba anak dong eh? Pila ra ka komkom? Isa lang ka komkom. Mana na? Ito na dong. Nagtago sila. Sa to isda. Lago. May pasayang kayo. Magkispan. Magugas ako. Okay. Parang I turn around, die. Na ba? Naa. Ulo, lahi mo ito lagi naisip ko. Utang naman eh. Lima sa utang. Utang pa more. Unsa man nato pagpaningkamot kung walay utang lang. Mahal ra ba kayo na? Mara sa ikaw gabayad da. Ikaw gabayad. Ikaw gabayad. Lagir. Ikaw gabayad. Luto naman kaya. Ay, kutubig mo. Dodong dyan. Oh, biga. Na, masanay kamera. Ay, mukis-kis na yun. Ano ba? Yung salbahis kay kalang lang. Sana si Apot, nakasunod na. Ay, bago gara mo ka. Nagluto dahil na siya lang. Kasaba ba ning duwa oy? Kalandos ba ni nila? Dira ko mag-inam sa grapefruit kay ang grapefruit is healthy body. Nabaya limatok din nilang lang. Ikan kaya sila glabanon. Ano sa may alak ka? Hindi, maula di Dali ay. na, mga una ta. Maula dong. Ikagid ka. Dali na be. Ang tuyo, unsa man na wala man mo na pre. Ang pato? Tuyo. Aw, pato. Be, may ang kutsi ni be. Mama yate kapoy ni. Mawala. Mato ba katong nasa katong gi-post dito sa Facebook Brad ba nga. Schedule unta karon nila kalagot ng asawa kasi gira kuno katiman wala kuno siya natirahan. Hindi ka tiguang. Oh, animal mo tingali ni nga race ni. Mama sa kangapi ng tirahan. Binuang raman siguro to. Na tingol gani sus na siksi na kay sa tanan nagiging na agrep na unta na ako nga sus diri ka para gani sa Malikdong makita ta ka ah. Tirahan tayo ka. Bawal man Mr. Bastos sa may video. Ano ikaw rin nagkauna ng animal ka? Yeah. Hali na. Dili ka no, dili ka oh, dito ka oh. Nagkaon ako na student dito kay naguban may nasa. Lang, dili ka. Ayaw pa kuan na lamisa nga dili maglingkod, bawal. Kawa, nanapod ka ha. Pabadlong na ka. Oh, sagdi na kay nagpuno mo. Sabi. Nasa Bible, nasa Bible. Oh, nasa Bible nga kanang Anak, ayun na. kaunta. Thank you Lord. Dali na Britney, mga unata. Nay Bisaya na manok kung gadugo, sila lang nagkauna, wala gid na nakaya, nagkauna gid siya. Chicken, ay limpo, Oh. ay sumanong, yung asawa, si Dodong, si Amba, kung sakto ba ka na nga Dali na pagkatimpla? Britney din. Pero Ako, gitaro mo mga nagluto, una di mi. pa malak o pa manggunas tubig. Naman. Thank you Lord. Ang iring, saba kayo, ang iring. No, nadal ko stand ka. Ano katungan ng diha no?
Patungan Baso. Sa mga patong. Ano yun? Baso. Bright, lagi ka lang ba? Marbong na. Baso. Kaya baso. Ipatuko. Pagdigan. Tubigan naman. Baso nga Ay, bugat. malakabukat. Okay. Apa, Ming? Dami. Ano? Sari mo. Ano naman ako, oh? Sobra lagi na. Tango lang ako, nga buhi naman na silang lang. Di na pwede na maulahin na sa kaon. Ha? Di na siya pwede nga maulahin na Ihukan silang na yung kanon. Alang di kami mukaon. Kaon na to eh. Inagali ka pa nga agad sa ako, kana malimtan ako niya. Inagayin taon migingon nga, ilang lang, nagkuha na ka lang, wala, naningamo. Pasundalo. Naningkamot Wala na, kaon juga. Kaya di ka sobra sa sundalo. Kaka naman ka Dali, dahil kung maghukan na bitaw rin eh. Unan mo kumukaon. Dili pa ka nga ang panahon. Nga unta, thank you Lord. Tapos oras. May kambisaya sa manok ko. Bisaya bitaw na. Gahapon nag-ihaw lagi. Yung kitagaan pag ito nagtrabaho. Luwas! Luwas! Gawas mo siyang. Gawa siyong! Ay, Ano, lapsin? Hindi Gawas! naman kuwan kay. Sino ka na si Apot? itong gamay. Anak na no, kiluot kayo. Si Apot, lumari na si Busyong. Ka na busyong. Busyong na nga. Yung ko na niya siyang. Ang kuwan ginato si Apot. Pintig niya nga iro na. Ni Apot ang mula sa mga. Dako na ba Apot siya. Agay, kamaming kaya. Bantay lang mo karon. Gasaka na sa mo ng ako na. Kuya dito siyang. Saka na sila. Busyong na pala, busyong. Oh. Ano tama siya? Labay na nito. Sila tik niya sila pandagman. Pero ting baho gani. Diba? Ako lagi tigkuan. Pero mayroong ikong bunali lumba ni sila Dodong, Nestor, Britney. Bin, namin nung kuhanin nga taon. Ko. Lumba na sila. Basta pagkaulit naman ko kaya di mo kung bunala. Mayroon na po kong bunali. Active din sila. Oy. Ako maluoy ko kayo. Ako, labay man. Dili man tayo sila makaabot dari kay Dodong kay kita man niya. Di yun din ada. Ay, ganap niya na. Oh, anak na niya. Kanang duha. Ayaw. Kadang rin ka. Diyan kaya na siya nagkuhan na nang mo. Brown color. Nakadawag naman ko rin. Pagdaan na ginako. Si Dodong man ay. Maswerte binang irin. Di-adapt. Color, kwarta yung color. Gold. Dom, kabok nila nag-apot ini. Iring, iro. Iro. Ano? Ayos sa si Dodong. Sa Iren. Then ako din sa Iro. Ang tumban. Swerte na. Ako na sa di. Artista, di ako na sa iro. At noon man sad. Nga ako man nagkuha ng ito ni apot. Ayun sa ikaw. Hindi ko din ngayon. Da. Gapon pagilintahan ko nagkakuha ng asbas. Hinta ni Dini kay. Basta yung ginagawa pang bitaw. Pang limpyo na agad ay bisita. Tama. Ang gapon no totor man din pagpanghin kaya mukat lagi na nakaroon na sa panahon hawan. Kapoy naman mo. Tulungan na Nag-away siya. Ito nga. Tamban, tagko kayo ito na ko. Diba? Nung biga ba, basta pagpag ko sa kilong tamban. Oo. Basta naman. 70 na kilo. Diri, mahal kaayo, 180. Na. Tamban? Oh, Ilang tamban dito? Wala, 80 kilo, sa 85. 80. 180 din ni uy. Ilan nga makaurot? Ayo naman god. Di mo pa rin tamban. Kulang ko nun. Kilawang kay. Anong kabaw-kabaw ko Ang pampalit, may gapon silang ulang. Bakay sa kakuk dito na. Bukan kabaka-baka. Gamay kunod. Tamban. Pero, lamit din sa kilahon na ba? Tamis kayo ba? Katong ba katulad ginamo dito sa Hmm. ginagitan na nangakuha nilang Kuha mo yan ka.
Eh, Lamon-lamon ko ko. Alam mo kayo, ay, lamon-lamon silang lang. Kung lang ako ba, alang taas. Ana. Moto. oh, Ay, grabe lamon-lamon ako. Lamon-lamon niya kay lakas Alak ko. kayo. Ako nga, kani. baha man daw lagi. Kani may kilaw. Kila ba ka? Oh. Isa ka balde ba ang isda? Nabi ka nagalakuha ni... Paita na magbalde, oy. Alam mo kagayan. Dala mo siya balde. Iya. Ato ka ba? Ng pambot, pasak yung pambot. Ang maulaw ko, kailangan tao makita. Ako siya, gusto siya. Ba? Namingwit agad siya. Kabuntang mata uli ba? Yung bingwit daw. Yung bingwit, taas kayo. Ba pa ko mabigay ito over ko Ay, ba ito kwarta. over. Kwarta mo. Pili kita layo ra bagay. Yung sa Ano? kwarta. Kamay nang nakasiso na siraan. Ma-charge na ang battery kay... Yung saan? Pero kuha na ginamo kay kung mabay simbaan na may kuha ni simbaan ug malay. Pero nagbabalo na siya. Ako lagi situran. Nga, ang saan di na muliyok ang yung manubila pag mag-change gear siya. Marunong siya. Papakos ng dagan. Kato rin siya ba? Pagpatak na ba? Ay, pag-clutch. Basta mo lakas sa highway. Nag-clutch man ko. Ayaw. Muklat na nag-aog ka lang mo baling ka gear. Oh. Kasawan, ikaw sa mga driver niya ba? Mo gani bibi kay Nalya sa cellphone di ba? Ay haraman ka mag-clutch basta mag-change gear ka. Munang galinok ang Imong dula-dulaan niya, break na yun. Mo nang gakurog ba? Oh, kurog siya. Pamuklat ka, neutral na masagod, neutral na ba? Putol-putol ba yan dagan? Ano mo pa din. Kunya, kung ano yung kanya, kung kayo. Kung di ka na, sige nga. Minsan nag-anam-anaman ka improve po di ang padagan. Ay, wala mo tulong ka class, wala imong nuna, wala. Kahandok Oh, magkaba. ito ka kanina gani kasi ko clutch. Oh, ito ba? Kaya ka nga ba, sabi mo, sige, manigtag, dudong ka, dudong ba? Dudong ba? Katawan na itong pre-mobile dudong ba? Mo to ka signal ko pero ga-clutch ko ato. Ga-clutch ko ato. Basta di mo unong, ako gunong, ay, clutch. Pabiyain lang siya, break lang siya. Break, senador, break, senador. Pag kuha na siya pag Asog palong, asog ka lang. pagbati na nga makabinta na tunog na sa gasolinador, kusog na rin siya. Oh, wala na siya, laro. Break na og gasolinador, break na gasolinador, basta kung dagan. Minor ka, ano ba? Alay pag neutral, makusog dagan. Engine brake niya pong ka. Mura yapong star, dudula. Oh. O kasakay ganyan sa balon mo, di na ganan. Na, sukod. Wala, mo kita mo ato pag magbalik ya may inatro kay unagan. Kusog pa'y, apsan pa ka sa bao-bao, permite. Inay ko na igo ko Ay, bertik pay yan. na inay, wag gina ko po siya toyo. Nagamit ako sa iya nga. Balin dito lang para makuha naman si Manong. Di igo yung una kuan pag ay rin ko pag Dito ko naman nangyalas si mga nga, sige, nagbaba din. Ang dudong, kapila magbaba din dong. Kagaghan naman. No, nato sa highway. Hinay ra kay unagan inatro yun. Basta Undagan. maawayan sa mga nasa taas sa kanila Nakato to. kay nakakuan mo ko ato Ko padapin, ayaw di pa pinina sa highway. Di sa Mo Bata lang, signal ko pag signal ako kay daghan mo kailangan lang linya ng dalan. Oh. Gali putol-putol, pwede kang paninay ya. Sulidan gali la, ay paninay diya kay daghang mahiblad mo sa likod. Oh. Dahil kadali ambulansya, unsa di ang mga importante, makasabaan jud ka. Bawal man di ang paninay kada. Mo gali nga solid line, basta solid lang way putol-putol. Bawal ang paninay dia. Dili lang ka sa gawas. O dito lang ka sa gawas. Street gyud. O ay sa center yun ka. Pwede ka sa gawas ra. Ay pwede ka manginay dito. Mo man to nga na signal ko nga dito ko na sigog tan-aw. Ako man siyang ganyan nga. Anak ka Papadap na isa kay apurado sa kay ni. Sige na nung tamak nga. Ikaw ayaw lagi kini jeep. Oh, di pa siya ron. Mga dumol kita anak karon. Nabawan ka sa mga driver. Layo pa daan ang mga driver. Hindi, mabal ka na. Kaya basta magsignal na kanila. Nagsignal lagani ko na way minor gabuylo hinon Kaya na mga yung buwang. ano ya, sirok gyud. di mo- Siro kay sa tanan hapit. Mga tag. Mo ba nasa Coca-Cola na ako ana. Kabantay ka na itong ingon ako sa imo. Oh, mo mato sa Coca-Cola yung nakauna na ko. Nya kuan ra ka nang tulin sa siya ba na anak. Nakauna nagugog ya anak pa man niya. Siya may bundol. Siya may nibundol. Anak ito sa kuya nga sus, sige pa, kuan patuloy niyo, kamu ko, pabaya din mo sa garas, no, kamu may makakuha na to, kaya naman mo sa saktong dalan, din napag-ilisensya Ano? sa in-store. Mga mo sa Ato lagi naggara lagi to siya utro lagi na. Samot na matri na ugma ah. Maula makukas mo Mo sa stress. Bawal man siya. Malusyon na. Lugay Japon mo makakuha na to.
Na gitanaw man yang lisensya. Di kuha man yang lisensya na wala may problema, wala may kuan ay kurang man ni. Di ba mis naguluhan ba pulis? Ada mo na ba na may mga RTA diha? O kita naman sa RTA ang lisensya mo iwaro CR. Wala may kuan kay bago pa man pud lagi ang sakyanan, na bago pa man pud na renew iyang lisensya. May restro. Wala pa na-expire. Agi pala ko. Ayos ko yan. Kasapaan pa yun nila itong RTA hinoon. Sabaan to Coca-Cola kaya way ipakita. Pagkama ba lang kuan nga magamay o sa kuan mag-deliver gyud kay aron ma-season niya ba ang pag-drive. Kaya kuha naman niya. Ako lang yung kusog dagan. Mo naman to. Kamu na ni. Muna ako kana. Buhay lang clutch. Ayun lang pag-clutch. Kuha lang niya. Kanay mo gamiton sa solid line. Kana nga demo kana nga switchure. Gamiton mo to. Kusog yung dagan to. Kusog minor. Puti na mo kanina kamu clutch. Buyan na ni mo brake. Buyan na ni mo kasunador. Brake eretso ninay. Mo engine brake ito yaa. Ay, mapalay manok kay kagiron mo. Mo minor na siya giya. Kaya mag itlog, manok. Itlog, manok. Kuan Hotdog. ro na. Dodong ro ina inta na kung mga lalaki oy. Di mo kaabog manok. Ya, kagito si Mayo. Kanang mo gani at kuan man. Gulay rin mo ah. Itlog, Gulay ba, gulay. Itlog, samot ba na? tinapa. Samot. Ano? Mamot. Naniwan kinodong oy nga naglagom akong kuyang kay ang kidney ba kasi daghan na ba kayo mga bata na cellphone na ipandialysis na ko simba ko yung flavor. Ay, pagkuandong. Ako nga kuan kay ang kagid ba na visit mo na ko na ni nang masinasa kaya kuan kampo lang ko sa Ginoo na yung balik ko na siya gatas. Inom mo pa Alaska. tubig. Inom tubig pa. Usog pa yung mainom sa kok. Na. Kusog nung inom ako kung murot mo ko nag isa ka litro ko. Ayaw, dong. Patay ka dya. Lagi. Ay, pag-inom siya ka litro. Man lagi ka lagi ang mga nasus mo murot. Kani? Kuling lalaki. Mabalikado kayo hotdog niyo muna. Pinalim kinae. Gamay kayo. Mukuhan mo na sa lawas. Mo stock. Di na ba kagayin ng tubig siguro? Kumain dong. Kumain ka. Niwang siya we. Ano niwang kung pupod sa una gyud pero Magatas ka dong. Magatas. gatason lagi na ko ni ganina ka. May gatas. Alaska pa. Ay, taga. Ay, napainom kaya ni. Kayo. Samot ba ng gatas niya na eh? Uh-huh. Samot ng gatas. Di sa una gamay pa ni siya tambok ba ni kay ginatas ba ni siya nang Samot ng gatas. Di ba gikagin to siya? wala man. Bedstring nga gatas. Verse 3. Kana si Britney ko ang kay Alaska mo Mo, gina ganun. siya. District. Alaska mo ni Britney kana siya verse 3 man. Si Britney no nalibin na kompleto siya immunize. Buyag-buyag ba inon siya kaniin taon nga sus kompleto na nag-graduate pa gyud at sa nagagiro na minong kaayo. Nga mo pa yung masakiton. Na. Iwat sa papa, kagiron. Ha? So mao Iwat sa papa, kagiron. Hindi naman ba si Papa? Wala na, kagiron man na.